Uy, kamingaw. Isara taon sa loyo nagtuwa. Tanawa. Isara taon. Mingaw kayo. Ay, really. Sinara ka buok. Nahorot ng mga piso nila. Magwa po more. Pagkabuhayan showcase ni guys. Palit binlod. Nagalit binlod. Abang ko, bet? Abang ko? Ay, kapalit binlod. Nagwa mi sa mong computer. Very. Bas ka lang na? Magkaisa. Teresa? Kami doon isa ka box sa paon. Limang kay ma'am. Binto tayo. Sa 1 month na December. Guys, nanghabwa na mi. Oh, tanawa. Ihap pa more. Oh. Gabi ay ko ade na lang nato ko ano nung balag no sa aras sila mahuman kay mamawi lang ta sa adlaw man Ako bidyan bi guys, sakit sa kong tuhod. Ako bidyan agi ko diri sul. Ay lang nang tunga kay. Ako bidyan. Guys, nanghabwa na mi sa computer. Ang dami. 1 month din, no? 1 month. 1 month. Kim, 1 piso sa complete na. Daming piso. 1 month. Oh. Laukay. Nanatsyag ko'y pang, di na mo mamblema sa branch. Oh, nanakoy nanay Coens kay sus. imo pulundad on the Oh, ato nis branch. Ihapak. mukuan ni ko sa kalibot ya Ha? so coin sa kalibot lang Daghan na sa galay magani sila nya kay dapat 5 dapat is Randy. Dara, hala. Grasya. Ay, ginoo ko. sa plastic kay kani No, 1 month ni guys. kani na lagi tag 5 di man ko 500 dito sa ikolan Na guys, ihap. kaya gadi na di ko balibaran ka ng mahal